karon ang sugilanon sa usa ka batan-on nga misyonerong lalaki. Kini ang sugilanon ni Jordan nga nagauluhan gikan sa Fiji ngadto sa unang misyon. Nagsugod ang tanan sa usa ka kalayo sa akong kasing-kasing. Usa ka tawag nga dili nako mabalibaran. Niadtong 2023, human ko mopahigayon sa akong istorya sa usa ka podcast ug pagkahuman sa akong graduation sa teolohiya, puno ko sa paglaom nga mag-alagad kung asa ko ipadala sa Ginoo. Una kong giaplayan ang Tonga Mission alang sa posisyon sa chaplain. Nadawat ko ug positibo ang tubag. Apan sa kalit lang, nabag-o ang desisyon ug wala na ko gikinahanglan. Nasubo ug nawad-an ko og paglaom samtang nagpadayon sa pag-apply sa lain-laing Adventista nga organisasyon. Apan walay nadayon. Usa ka tambagikan sa akong magtutudlo si Dr. Taboa Toima, maoy nakapausab sa tanan. Sugdi ang imong ministeryo sa Fiji sa dili pa kamo adto sa gawas sa kalibutan. Gisunod ko kini. Nagpadala ko og resume sa Fiji Mission ug niadtong Marso 2024 gi-assign ko sa pag-atiman sa 3 ka simbahan sa syudad. Walay titulo, walay sweldo, kundili usa lamang katawag. Lisod ang sinugdanan. Nakakat-on ko sa pinulungang Fijian aron makawali ug makaalagad. Adunay misupak tungod kay bata pa ko, 22 anyos, ug usahay Ingles ang akong gigamit sa pagwali. Apan nagpabilin ko, nagampo ug nagpadayon. Sa Mayo, giimbitar ko nga mahimong host sa Coast to Coast breakfast show sa Hope FM Fiji. Lisod sa sinugdanan, daghang sayop og negatibong mensahe. Apan mitubo ko og nahimong pamilyar ang akong tingog sa daghang tigpaminaw. Bisan walay kita, gitabangan nako pagpaeskwela ang akong manghud ug igagaw sulod sa 3 ka termino. Wala ko biyai sa Ginoo. Kanunay siyang naghatag pinaagi sa maayong mga tao. Sa akong adlaw nga pahulay, nagboluntaryo ko sa balay sa mga tigulang aron makakat-on og pagpaubos. Nakahuman usab ko og basic sign language course niadtong Nobyembre 2024. Sa maong bulan, nabayaran nako ang tuition sa akong manghud ug igagaw. Usa ka milagro. Karon, naa na ko sa Indonesia, nagtudlo og English sa usa ka academy. Lisod kay dili sayon ipadayag ang ngalan ni Jesus, apan akong gipakita ang iyang gugma pinaagi sa akong kinabuhi. Ako kabahin sa I will go. Muadto ko sa akong pamilya. Giayo sa Ginoo ang akong inahan gikan sa pagkaadik. Muadto ko sa akong silingan. Gipabalik nako og eskwela ang akong igagaw. Muadto ko sa akong trabaho. Nag-alagad ko pinaagi sa media ug pagtudlo. Muadto ko sa kinatumyan sa kalibutan. Ug karon nag-alagad ko sa laing yuta alang sa Dios. Gikan sa Fiji hangtod sa Indonesia, ang Ginoo maoy nagiya kanako sa matag lakang. Salamat sa inyong 13th Sabbath offering nga nagasuporta sa Hope Channel ug Hope FM sa South Pacific ug mutabang sa mga proyekto sa panglawas sa mga kabataan sa Solomon Islands ug Vanuatu.